siya pero okay rin atas ganahan ako. Hindi kani. Mo na niya nang na-repair. Hindi gusto tayo si NC. Inasok yung panabahan. Di bang mauso naman? Bata pa man ka NC, uy. Baka ba tayo? Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, good morning. Karong adlaw day guys, mag-refer ko sa nina nga hinatag ni reverse kay iso sa birding tatay guys. Ang repair ni duha ni kabok guys, sarong ko taraon karon. Arang taasan ja. Di man kumangay og taas. Wa ko naanad pud. Ja guys, duha man ni kang inim ni jan ning gipalit para nahi. Dalhin pud sa paghatag ni TV. Nani sa ibagten guys, sa man na picture ganina. Ja. Ana sidang nakuha bagten kani mo na yung isuoy nag-birthday na din tatay nag-udto kaya magtapok-tapok man lagi minza ngayon man lagi sila mag-dress ko no kaya rong formal pud kaya guys excited do sa may kaya mapod lagi insi kato nga mong ika magawa nga ika tulo pa mo kailan na katong kasmating lupa zaman ni guys agahang kanina naay mo para ilang para na kapag siga ang patanawon na pero taas ni siya guys di na naputdan kay ganahan po kuha ang pagka sumabot sa kiting katas ang tiguang nata importante kuan day guys man nang isuoy nagkaudto kay init man nagkaudto kay naman ko nabugpud mi paniudto lagi nakon mi paniudto kay kuan mi kanang namas insi lagi katong tos mali ulit man ni guys agahang gi kuan ganahan ako dani guys ganahan magtugan kay way init Daglusang isuot, bubo ra ba to? Hi guys, dana mano niya katong sa karang tasan ja naman ko inaputo dani guys nga. Kan malagi ning tasa kay katong malagi nis kiting. Apo tong himuon og unsa to na? Baksir. Tutay mo na to. Mo na panigog dagat kay lami man nga tila kay nipis man da. Mo nag short. Jam tong na pagkuron. Dari na. Nakakita mo guys. Mo na ni guys. Para sa dili siya pagpuang florami. Magpalit. Nara. Mo na ni na. Kuan ubos sa tuhod. Ubos sa tuhod gamay. Ano ni soto ni nagmalita ko no. Hi guys, good evening. Dana miss bye guys. Kinagawat namin insing nga mo abot karong gabi darin higda. Ja. Kanpod guys. Si nanay mag-nurse karon ni Amy kaya ang pabitihan og kan pa pag ijang lugo. Yan ra. Murug na na, yarang naglo ka na. Marisang do? Nagsuko lang siya. Relax lang na. Relax lang. Relax lang. Sino na imong nurse ron na? Suga ba akong lugbong-lugbong? Kasag imong dughan? Relax lang. Pipihan man. Ayaw. Relax Relax lang. No, bida ba? Unitan kay gusto mong buto. Ha, kuha ni si Mim guys na nahadlok kay gipanguyaban. Nay, pila nay. Nurse, anday karon nay. Unay. Ikaw anday nurse imong mga apo nay. Ikaw day magpabibi pagkaday? Ano man, nansa man ka? Aso. Kimusad ko si mong naong may ka. Hi guys, kanas Amy di din mo minjo guys kay og nay manguyab madlok man. Malisang man sa glaki. Na mo na yung tatak. Wa pa na yo, pa man balik. 132, 130 man over 90. Normal na. Ag isang heartbeat ang kusuga. 110. Wala ka na, kusog-kusog na. 110 ang heart.
Wala na bisa okay lang BP. Heart, delikado ko sa kuna. Anak man pa lisang naman po dugay-dugay na ako na pa BP. Ah, ang heart gusto guntin di na nun. Sige na po. Damasay para sa heart o para sa kuan. Para sa ijang dugo. Naganda na na, ipatulad ni kayo kung ano din na naman. Kung ito diya na eh. Ay ka. Wala, basig mo itong nakita ni. Ay guys, masungap mo. Di ko sa bahay karon kay Kuan. Kapit na mag-birthing tatay. Ando ka piso. Ako na katingadan. Di ba anak na kayo nakita ang paglaki dito nakala basig mo ito. Dito. Ha, nagkaho day. Si Mitay, sige na kita pagtawad at tutay. Tapos kamalig. Ang t-shirt, aga mo ning kuha na may nabunot. Kasi tatay, madog kay kung nasisakay na layo ko na yung mga kuhan doon, mga datang espiritu. Di, datang tao tayo, espiritu. Ay, mga datang tao ro, nagsuri-suroy. Pirigro ko, no, pirigro. Ay, anak, mga anak-anak. Ikaw na. Ay, karaputan lagi nato. Ginoo kay gabi na. Ano naman tayo? Naka minilyon tayo? Oh, sabi na, may minilyon taguan tatay. Di man masarap. Pag-iwan ko tayo yan, team na nanahon. Hapon na. Kumpiyansa lagi ginoo. Garo ka tata. Ayaw na roy, gawas. Buat ka isa kung ano. Piso. Napuyelo. Harap pa na roy, kaya nuwaran na roy. Mau bilang bahang balik itu. Pwede naman ano. Ha? Bahang man. Wala ka ba na? Ako na favorite yung Ay, bakul sekali kan. Mama deh. Ano apon pa meron? Barbecue night. Na, nangita mag-barbecue. Mama na yung gusto. Suwa mo. Kasmet ko dun mo ate. Mickey Mouse dito doon. Mag-classmate. Magkita na pag mag-classmate. Ikaw tay? Tessa, Ma, amay ka. Dari Roy, ito rin lingkod. Dari ka Roy. Bakal yung ilo-ilo ya, alam ko na. Naharap ka na ang yukod. Tuloy. Mingaw man guys, magkabibo na may kay namay mo ulit ikag Manila. Padaw nga rin na. Kasi si Mita, padong naguat ni. Ha? Nanak airport. Ang report pa, ganda ka man report. Airport, pastag Manila lagi. Aray. Ano naman ito roy? Inanan. Parang nga, sorry. Guys. Sarili mong sa mga auto. Ano hapin dong namisa na eh? Daw, ang happy ni. Mereka, Hmm. sama juga luas mereka. Iluwasan na siya? Ada print. Sakit ka ba ng luwas? Saray? Hindi na mabalik. Ha? Hindi na mabalik. Yabot na si NC, alaunas gabi eh. Nagbigas bye. Mati ko na nagmutong ganihan. Pero eh. Pero nandiyan yung mga nagmutong ganihan ba? Ang fluid ka itong tagaan. Ano naman ito? Ugma na kayo na Roy. Meron yan. Wari ba kwanda din siya badabay. Sus, ginuha ka din. Diyos patay si NC. Eh, inasok yung panabahan. Di bang maulsa naman? Bata pa man ka NC, uy. Bago bang patay yan? Ako bunawan. Nauli-ulian na sa daray na magiging tabigas. Grabe mong gas nanay mo. Alagang tatay mo nang nanambang uli anas tatay. Guys, good morning guys. Nalagi naglubog na eh. Nay, naglubog na. Duta. Why kamatazang utan ng nanay. Grabe. Gracias Ginoo na isang utan din guys. Aray. Katong danim eh. Mo yung salis ulit. Mga berumantag ba na sa mga? Ito lagi naglubog na eh. Kasi nakuha na rin na eh. Des duta ba? Bawa na dahil dari mga sa mayor yang tubuh ang mga nagitay. Pero na ito abaka ni kay Sara. Ha. Kanani mo? Di pa naman oh, pero may palagi ko ba? Hagi mo ganyan?
Kaya ako pili ara lagi. Ara lagi na di anay lubog. Lagi budog sige pagpamuha. Kariba, diain ko dia. Kariba na dia. Dira, nay. Nawa. Ya. Dia zuta naglubog. Kare. Gini naglubog ko nakakita. Kalubog ang geng guys. Dari man na naglubog ara magkamag mo tanam ko dani na ha. Okay, man bilasan na be. Ikaw ang kamot ko yung mag-port ka nga. Manay ba? Hindi mo sa panaling nga sige mang kamang-kamang na ano lagkop na sa karas langsung ni. Pero Di na aman ano di ay, ito di aman di ay. Hindi naglubog. Dahil man. Dabong panay no? Dabong pa. Papakugusto sa. Sabi ko sana ka. Hindi busin bati na. Yeah, busin bati na. No guys, bang maku kare pagwangan na kada kagliso ni. Lagi. Japod. Hi guys, good morning. Dana gid apo taga inse mo ni guys na. Murag naong ni Lorami. Mo ni parang ni Lorami ni Mama Julie. Da guys, grabe yung muhamig batong dari guys kay maglawoy ni kay gimingaw ko sa glawoy kay gikan maganig Manila. Manila baza ni. Dito kay bisig di kakaag nila uy datong preskong utanan guys kay Baligya mo kaning ali ni. ha? Baligya mo gani. Wala dagana. Gagmay pa man dato sakto na ni. Di mo ngita sa kanang dagko. Di pa mang ruy. Gadig lamay gadig ni mo ano. No guys utan nila akang kuan tang alis ni. Di Haman. Bintang ani mo isa ni mo imo ni nga. Lahoy. Nara pa koy utang na nuroy man na si Daris nagi. Kita man ko si Riboy ito nagkuha nag Yatdan gali ko nidya. atag dagtong Bagor ba kung dagaan tag-asa. Na guys, sagasta bunga itong kuan. Aga guys, ang tanam dadto harang pud mong patanawon milon. Pamukamang bilog ang ano. sakto na niti. Kita kabang law iram ka. Bi. Naanap pa sa pipino. Kagana Ay pipino. Naga na. Pipino Ay na. pipino may lami bang kuan. Kani hapit na ni. Hapit na ni murag Panghugas sa bituka ng sili. kami ni pipino. Talong ni natin di ba gwapa guys no. Guwapa lambos. Burato. Mani mga ate pa nito nakita na din sa vlog na mo. A few moments later. Hi guys! Dako ibisita, CNC ang ginadalas kamali guys. Kamera daron magluto ko. Kuan. Nilaw kayo nasa ka nilaw guys. Mo ni ang ati guys nga gikan og munting. Tanaw guys agahang utan, magutan mi kay di ay ko bisita. Ja day alugbati, ulugbati. Kay dako bisita dia. Hello guys, good morning tanan. Abangin ninyo guys kay maghimo ni sa channel. Para ma-monetize po dyan. Kuan, magandang umaga dyan sa mga taga-Muntinlupa kay Tagalog to eh. Nasa ba na hindi na nagpilipit man sa Tagalog. Kani guys, moro ni naong siyang plurami pero karon nalain man, moro namang manangilin. Ito na dito guys, moro ni plurami naong. Morning. Kami. Mahaw na mi. Nilaw oy. Oh, nilaw oy. Nilaw oy na no si ate kasi matagal na hindi nakakain ng nilaw oy. Diyan ka mong sa guys na mong saron kayo pa may nakapalit sa among kuan. Nak, good morning nak. Ciao guys, meron tayong vlog karon. Thank you for watching. Bye bye. God bless.